sa pagsugod nato sa Santos nga Misa, ang atuan ang ginagkutan, ang ikatulong nga kandila, ang Gaudete Sunday, nga karon natong ang karong Dominguha, ang color pink, no? Wala kini labot sa political color, no? Kung kinsay taga ayaw mo pagsabot nga kining mga ato karon nga pink, adunay kahulugan sa mga color sa politika. Walay kalabutan ni ang politika. Ang Gaudete Sunday, ang color pink, nagakalugan o pagmaya, paglipay kay hapit na gayod, moabot ang pagsaulog nato sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, paglipay. Nalipay ba kamo karong buntaga? Tinuod? Mura magipanggutom. Mga igsoon ko na ni Kristo, maglipay kita. Ngano mangyod nga ang kalipay kanunay man hisgutan diha sa balaang kasulatan. Tungod kay mao man kini gyud ang tumong ug tinguha sa Dios sa pagbuhat niya sa tao. Nga ang tao malipay. Una sa tanan sa paghulma niya sa tao, wala lang kini hulmaan niya nga murag puppets, no, nga mandiktaran. Gihulmaan niya ang tao gunya giyang gihuypan sa huyop sa kinabuhi nga gitawag og ruwa, no? The breath of life. Gipaambit niya ang iyang kinabuhi. Ug kini pagkabulahan nato nga nakaambita sa maong kinabuhi sa atong magbubuhat nga mao atong langit nung amahan. O gining mong kinabuhi kalipay gyud tungod kay wala kini una kamatayon, no? Mao kini ang original design sa Ginoo nga ang tawo nga gibuhat tunay kinabuhi nga walay katapusan. Og ang kinabuhi nga naangkon sa iyang binuhat gikan kaniya. Apan ang tao nga gitagaan usab og kagawasan nahisukamod sa pagpakasala. No? Giabusaran niya ang gasa sa kagawasan. Og sa dihan nakasala ang atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva, kita nga mga anak ni Adan ug ni Eva, nakaangkon usab ini maong salaa. Og mo'y naghikaw nato sa maong tinuod nga kalipay. Nganuman, tungod kay ang resulta sa sala, kasakitan naman sa tao. Problema, kadautan, hangtod kamatayon. Mao nga ang kalipay unta nga diha sa atong kasing-kasing nga gitisok diha sa atong Ginoo nawagtang siya tungod sa sala. No? Ang sala mao'y hinungdan sa atong kasub-anan. O kining maong sala kadautan sa tao. Apan ang Ginoo nalipay man pag-ayo lagi og nahigugma pag-ayo sa iyang binuhat nga ang tao mao ang iyang masterpiece sa tanan niyang binuhat. Gisaad niya nga luwason niya balik, ihatag balik ang kalipay sa tao. Nga makabaton siya sa kinabuhi nga walay katapusan nga mao'y atong kalipay. Tinuod 2,000 years ago, no? 2,000 ang mga tuigan milabay, ang maong Ginoo nga diha uban sa atong langit ng amahan sa pagbuhat sa kalibutan o sa pagbuhat sa tao, gipadala dinhi sa kalibutan aron sa pagtug-an nato nga ang Dios na higugma pag-ayo ug aron kita maluwas. Mao nga ang ato ang kasalugan sa Pasko sa pagkatao sa Kristo ipangandaman gyud ni pag-ayo nato aron gyud mabati nato ang kalipay nga hilabihan. Kay tinuod ang Ginoong Kristo nagluwas ka nato. Naabli balik ang pultahan sa langit ug makabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Giimbitahan ang tanan. Kita nga mituo sa Ginoo. Kita dunay kahigayunan nga malipay gyud kita. Og mao nga ang ikaduha nga pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Dako'y classmate sa seminaryo.
pagbasa niya ng Filipos kay sa in English ni Philippians man. Ingon siya, a reading from the letter of Paul to the Philippines. Ang iyang Philippians na himong Philippines. Mao nga matud sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Kanunay, no? Ingon ang sulat. Kanunay kamo paglipay diha sa Ginoo. Sublion ko sa pag-ingon, paglipay kamo. Mao kining awhag ni San Pablo ngadto sa taga Filipos ug awhag ni San Pablo kanatong tanan karon nga kinahanglan malipay gayud kita diha sa Ginoo. Kay bisan pa og sa ato ang pagsaulog sa Pasko sa pagataw sa Jesucristo, ana tinuod daghan tag problema, kasakit, kalisdanan, gani na uban nato mga igsuon masulubon tungod kay nawad-an sila binahal sa kinabuhi, mintaliwan na apan kung ato yung balansihon pag-ayo, angayan gyud ta malipay bisan pa sa mga pagsulay nga itong na sinati tungod kay anaay Ginoo na tao din hining kalibutan na tungod og alang kanato. Kinsa may laing relihiyon nga ingon ni ana ang pagtulunan og ato ang gituohan. Nga ang atong Ginoo nagluwas kanato gipadala ang yang bugtong anak aron lang masabtan nato ug maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan kay nahigugma pag-ayo ang Dios kanatong tanan. Mga igsuon ko na ni Kristo, ang gisilulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos miingon usab, paglipay ipakita sa tanan ang malumong kinaiya, hapit na mubalik ang Ginoo. Labaw pagayod kitang malipay. Kung tinuod yun tang mingila sa itong Ginoo Kristo, nga nataw dinhi og nagluwas kanato og mubalik siya sa ikaduha nga higayon, malipay gayud kita. Tungod kay ani ana ang ato ang manunubos. Muhatag kanato sa kaluwasan. Ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa, kundi pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Pasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Mga santos nga misa gitawag og Eucharistia. Sa Griego nga pinulungan, Eucharistikon nga nagapasabot og thanksgiving. Mga pasalamat sa Ginoo tungod kay naay Dios na higugma kanato o naghatag kanato kaluwasan. Unsaon man gayud kita nga malipay diha sa ato ang kinabuhi ni kalibutan na. Daghan ta og mga babag ba nga kita dili malipay. Na uban gamay lang nga hinungdan, masubo na dayon. No? Kanabang kulang sa pagtuo, pagsalig sa Ginoo, gamay nga pagsulay, madiskurahe na dayon, masubo, no? Ang dagway nga dili na managad, no? Mangluod na sa simbahan ug uban pa. Tika na tungod kay wa ta gyud katugkad nga kinahanglan malipay gyud ta kay naay Dios nga nahigugma kanatong tanan. Sa Ebanghelyo, gipangutana si San Juan nga magbubunyag, unsa man di ay ang among buhaton, aron kami malipay? Unsa may buhaton, aron malipay ang tao? Gitubag ni San Juan nga magbubunyag, ang adunay duha kasapot, kinahanglan ihatag niya ang usa, ngadto sa tao nga walay bisti. Kinsa man dinhi usaray sapot, wa man siguro, no? Kasagaran na to, napulo ka sinina, 20 ka sapatos, sa pauban, sa gatos ka karsones. Daghan kaayo, no? Mga maog na hing atong kalipay ba? Apan din na tinuod nga kalipay di ay. Kay ang kalipay gyud di ay, kanang imong pagkamanggihatagon ba? No? Hindi uli sa inyo ha karon, tanawa ganis yung mga closet ninyo, yung aparador cabinet, abli din na, sus, katipunog ng inyo ha, mga sinina diha, mga karsunes, na nagamita, no? Di pang ok-ok na ng uban na ni, no? Tanawa, sa kadaghan ni ini, nalipay ba kamo? Nalipay ba ta nga, nadaghan ka tag dadaw, na naangkon nga mga butang? O kawato na, masubo man ka. Apan ang kalipay nga naa sa butang, giingon din nga ihatag sa uban ang wala.
Karong Pasko, hagit ni nato. Tanawa sa inyo mga parador, daghan diha nga wala nagamita. Tungod kay naay mga sentimental values. Hiyasa man ang sentimental values kung atong kalag maimpyerno. Wa gyud, no? So, kuha nang wala nagamita ba? Unya ihatag ato sa uban. Daghan ang mga tao karon nga nagkagidlay na intahon. No? Unya malipay ka na, batiya gani, inigahatag nimo malipay gani ka, grasya na nga imong madawat. Apan kumuhatag ka dang kapungot kay napugos sa kay giingnan ka ni Father John, wa nay grasya, no? Apan kanang kalipay mga ako ni ihatag nako sa akong anakon sa ako ang pare o mare kay wa in town toy gipang sinina nga maayo nigsimba. Ihatag. Ihatag. Kay kana makahatag usab kanimo og grasya, pilo ka pilo kung ikaw usa ka manggihatagon. Miingon sa dire sa mga ebanghelyo, kung may pagkaon kinahanglan mubahin niini sa walay pagkaon, no? Sa mga silingan nato in taon nga manubra ka itong pagkaon, usahay ito ng ilabay, ilawag ba, baboy o iro, unyan doon na tayo silingan nga wain tayo gikaon, kung naa sa ang tao nga doon ay kalag, usa ng mga atong mga buhi, no? Labi na gyud mga panos ng ato ang mga sudan nga nanubra, nahibaluta nga naay mga tao in tahon nga walay gikaon, unsa man in tahon na. Kasubanan ang magdala ni ana, dili kalipay kun manubra unya mga panos ng iyong mga pagkaon. Unya uban pa ipanglawg nga naon tay mga tao nga wala in tawo gikaon yung mga silingan. Mao nga hunahunaa sa una. Kay basen baya nga ang imuhang sobra maunay magdala kanimo og kasub-anan. Kani bitang sobra nga naa nimo, bantayi gyud na. Kay ang sobra gani nga di nimo na magamit ngadto sa maayo nga paggamit niini kadautan gyud. Di ako'y classmate sa una sa seminarista pa mi. Daghan kayo siya kanang benefactors ba? Nanubra yun. Nanubra siya pagkaon ba? Adagang kwarta. Ganay bayad niya sa tuition o board lodging sa seminaryo. Pandiha pag-lain nga mga benefactor nga iyahang pangayuan, daghan kayo siya kwarta. Tungkid daghan kayo siya kwarta, unsay mahitabo? Kanong na siya gawas sa seminaryo? Kami intaw nga igo-igo ra, lugsanay pakapalit og snacks, magpuyo ra may kanunay sa seminaryo. Unsa may nitabo? Sa sige niya gawas-gawas, nasakpan pa bitaw siya, nga manay pananghid. Madayon niyang pagkapari, gipagawas siya. Tungod kidaghan lagi siya kwarta, nanubra, gigamit niya to sa lain, nga pamaagi, nga dili maayo. Maoy, magkapari niya. Kaya lagi, nanubra man siya. Kami nga, igo-igo ra, di buutan mi kaayo. So, sa seminaryo, di mi mo supak sa mga balaod sa seminaryo. Ang sobra kadunay yun na magdala o kadautan kung di ka kamao mo gamit nini. Kaya ang sobra iya na sa yawa. No? So, gipahinang mo, mangnuan ta karon, kung doon na kita extra, ato yun nang iambit nga to sa uban. Nangutana sa mga pipila ka mga kubrador sa buhis, nga miduol aron pagpabunyag. Kung nangutana sila kang Juan, magtutulo, unsa may among angay buhaton, miingon si San Juan nga magbubunyag, ayaw kamo paningil. Ayaw kamo paningil sa nangutang ninyo. Di bitaw. Ayaw kamo paningil og labaw sa gisugo sa balaod. No? Unsa man na? Ayaw paningil sa labaw sa gisugo sa balaod. Magpahulam ka. Interesan nimo, na interest, pahulaman. Kung magpa-interest ka niya nag 5-6. 5-6. Impyerno gyud ang dangatan. Nga naman, tungod kay sobra na kaayo, nga imbis mutabang ka sa tao in town, ka naglisod-lisod, ka na pamilya, nga na hospital, imong pabayloon siya, patungan nimo sa interest og 5-6, kadautan o kaalautan yun ang mahitabo sa mong tao, kadili man siya kabayan, mapusa siya sa iyahang utang, tungod kay maobitong na maylo siya, kay wa siya iya, imo pag yung pabugatan sa
taas kaayo nga interest, unsa may Kristohanon nga kinabuhi nga imong gipakita ni ana. Dili kana Kristohanon kaimpirnuhan yun ang mahitabo nimo ni ana. Akong kasinatian ni ana, usa ka tawo nga nagpahulam 5'6". Tinuod ning lambo siya sa makadiyot sa dihang nasakit ang niyang duha ka anak og dengue, namatay pagyud. Nakuha ang tanan niyang naangkon tungod kay mubalos yun ang kadautan sa binuhatan nga dinautan. Kung mutabang tagtao, tabangan nato siya sa ingon nga makabangon siya ba? Dili kay itong iduot, hinog samot siya. Maunay giingon diha ni San Juan nga magubunyag, ayaw ka mo paningil og labaw sa gisugo sa balaod. Kaya ang balaod nagsugo sa gugma, dili sa interes nga dagko. Kinahanglan atong bantayan kini mga igsoon ni Kristo kay di gyud ta malipay niini. Kawad-an gyud kalipay katong kasing-kasing kung magabuhat ta sa ingon ini ngadto sa atong isigataw nga nanginahanglan o natong panabang. Unya, nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, miingon, kami usab, unsa may among buhaton. Miingon si San Juan nga bunyag, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa, inaagi sa pagpugos kon sa pagbutang-butang. Ayaw kamo pagmulo sa inyong mga suhol. Mga extortion ba? No? Daghan karon naging simana dihay BIR official sa Manila, nadakpan. Kaya nangayog 30 million sa usa ka negosyante aron sa paghikay sa iyang mga papilis sa iyang negosyo. Gihimo ang entrapments NBI, nasakpan siya. More than 30 years na siya sa iyang opisina. Kalipay ba ang nadangatan niya? Kasubanan. Mawadaan siya tanan. Wala si madawat. Hasta pamilya niya. Makuban o kaldero yun. Tungod sa iyang binuhatan nga, extortion. Nasa na itong ginagmay din bitaw, kana bitaw ang magnegosyo ta. Panalitan negosyo kag tuba, no? Bahalina. Palit sa galon. Usahay ang binuangan na sa uban mamaligya ay, nang ayaw nang punig tubig nang kay kamere puno. Hamabaw sa galon, tuba, dugangag tubig aron mudaghan, aron taghan og halin. Unsa na inig-inom sa manginumay na tiririt ng ibon, puririt ng maya. Madaot ang iyang lawas. So, tungod lagi gusto ka makaginansag dako, imo dugangag tubig. Munang usahay mo palit nang palit amig tuba sa galon. Ayaw lang dugang tubig, kamere puno. Punhan na lang ba? No? Kanang maglimbong ta sa atong negosyo. Di makaangkon tag kalipay ni ana. Kanang manubra ba tayong munahuna nga kinaland akong tas-an og halin karon daghan ko dali madawat nga halin og kwarta. Kadautan yun. O di kalipay ang madagatan nato ni ana. Ang pagpanglimbong sala, mga igsoon gura ni Kristo. Tungod kay naghatag kag kadautan usab ngadto sa uban. Kini mao ang ato gipamalandungan karong Domingo sa ikatulong Domingo sa Adbyento, paglipay. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Kung kita magatuman sa mga pagtulunan sa Ebanghelyo, kasuguan sa atong Ginoo, mabatunan nato ang kalipay sa atong kinabuhi. Hinaot unta mga igsoon ng Kristo sa atong pagpangandam karon sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, ato nang mausisa ang atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing kon ana ba ang tinuod nga kalipay nga akong mabatunan sa pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Kung ugaling doon na kita nakita nga kulangan ni ini atong paningkamutan nga andamon nato mga hitag pasaylo sa Ginoo aron sa pag-abot sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo ato sa masinati ang tinuod nga kalipay sa atong kinabuhi. Ilabi na gayod sa kalipay sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo nga makaplagan kita nga nagtukaw o nagampo. Hinaot paunta.